Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, ni anata sa unang adlaw sa Misa de Gallo nga mao ang atong nobina mases para sa atong pagsaulog sa Paskos pagkatao sa atong manunobos. Hinaut unta nga kita karon nga nanimba siya manika adlaw makasustiner gid unta mo hangtod sa ikasiyam
nga Misa de Gallo. Hilingay mong tupad. Ing nadi kita mangundang ha, hangtod mga matay. Pasabot, atong ubanan ang mahal nga Birhen Maria, kinsa maoy unang midawat sa atong manunobos. Giandam niya ang iyang kaugalingon. Busa kining siyam ka adlaw, makighiusa kita sa mahal nga Birhen Maria, aron mahimo sa tang takos nga sudlan sa gingharian sa Dios, sudlan sa atong manunobos. Iyampo nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga makasing-kasing sa mga binunyagan o sa mga wasan mabunyagi sa atong tinuhuan, makaamgo unta nga ang Dios nung mga hiyas mo'y atong batunan, dili ang kalibutanon. Ang ato sang mga benefactors at donors, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan, ilabi na gyud sa kalinaw o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kitang Ginoong Dios namo aron pagtuman sa mga saad nga imong gihimo sa karaang panahon, gipili mo ang bulahang Birhen Maria, halangdong anak nga babay sa Sion, itugot nga mosunod kami kaniya, kayang iyang pagpaubos nakapahimuot kanimo ug ang iyang pagkamatinumanon nakakabot sa imong mga panalangin alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya, ug buhata ang matarong, kaysa dili madugay, luwason na kamo, ug ipaila ko ang akong katarong. Bulahan ang tawo nga magbuhat niini sa kanunay, ug magtamod sa adlang igpapahulay, ug dili gayud magpasipala niini, ug dili usab magbuhat og dautan. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon. Hinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawhan, ug ayaw usab itugot nga moingon ang yunuko, sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlang igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo. Panadon ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kayang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga Israelita miingon, aduna pay uban nga akong tigumon, walay labot ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, patay ka, ang tanang mga nasud kanimo. O Diyos, patay ka, ang tanang mga nasud kanimo. Tanawa kami uban sa kaluoy, aron ang tibuok kalibutan masayod sa imong kabubuton. Ug may balo ang tanang kanasuran sa kaluwasan nga gikan kanimo. Daygon kaunta sa katawhan, O Dios, daygon kaunta nilang tanan. O Dios, patay ka, ang tanang mga nasud kanimo. Daygon kaunta sa katawhan, O Dios,
daygon kaunta sa tanang katawhan. Miatag ang yuta sa iyang abot, gipanalanginan kita sa Dios. O Diyos, aday ka, ang tanang mga nasod kanimo. Gipanalanginan kita sa Dios. Pasidunggan unta siya sa tanang katawhan, sa tanang dapit. Mubarog unta ang Dios, ug pati bulaagon niya ang iyang mga kaaway. O Diyos, patay ka, ang tanang mga nasod kanimo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudeo, gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga og nagdanag o gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
ang mga Hudiyo miangkon nga sila pinili nga katawhan sa Dios, nga sila giangkon nga mga anak sa Dios. Niabot si Jesus usa ka Hudiyo og iyag yung giklaro pagsulti nga siya gikan sa amahan og siya anak sa amahan, bugtong anak sa amahan, dili sinagop kung dili gikan gyud nga gipanamkon gikan sa amahan niya. Wa may motuo kayo niya, iyang giingon, ang mga propeta nagsaksi nako. Si Juan nga magbubunyag nga gitawag og the greatest prophet among all prophets, nagsaksi sad mahitungod ni Hesus. Nya niingon dayon si Hesus, wa man ko magkinahanglan sa pagsaksi ni Juan, kay si Juan kadiyo trang nagsulti. Hibaw mo pilay edad ni Juan nga magbubunyag nga namatay na siya? Hibaw mo wa parihata. Wa sa kok hibaw. Pero atong subay-subayon si Juan maguwang lag mga unom katuig ni Hesus, unom kabuwan. Kay si Isabel nga inahan ni Juan igagaw ni Maria, 6 month ang iyang tiyan sa nagmabdos na sad si Maria. Unya si Juan gipunggutan sa liog samtang si Hesus nagsugod pa og sangyaw. Mao tong pagkaputol na sa liog ni Juan, si Hesus na mo'y nagsigig sangyaw. Nya si Hesus nagsugod og sangyaw mga 30 years old. Pila may edad ni Juan na putlas liog? Di man sa demo ka maong mo kwenta. Mga 30 or 31 anyos putol ng iyang liog. Muna ningon si Jesus, nalipay mo ni Juan nga nagsaksi nako, pero kadiyo tratong iyang kahayag. Dunay nagsaksi ni Jesus nga matud pa niya di gyud mamatay. Ug unsa man ang mga buhat nga iyang gibuhat, ang mga buhat sa amahan. Nya kinsa man ni ang gibuhat niya? Ang pinakanindot nga iyang gibuhat mao ang pagtukod nining atong simbahan. The founder of the true church is Jesus. Sige, lingay mong tupad ing namimbro ka aning simbahan ni Jesus. Wa gyud mo lingi ang uban. Di mo gusto mamimbro? Kinsa man dinhi ang sakop aning simbahan nga gitukod ni Hesus ta sa kamot. Uy, unsa man din mong uban? Oh, kaway klaro. Tanawa mao nang usahay sa wayon lang tas mga protestante kay mas suhito pa sila nato. Nya ila dayong tuison ang kamatuoran, awa na paphanata. Kanus aman ta nahisakop niining simbahan nga gitukod ni Hesus, nga gibuhat ni Hesus, nga mao na ro'y buhing saksi nga si Hesus mao ang tinuod nga Mesiyas, nga si Hesus mao ang tinuod nga anak sa Dios. Unsaon man nato nga masakop ta? Pinaagi sa sakramento sa bunyag. Kinsa dinhi ang gibunyaga na ta sa kamot. Kanang nabunyaga na, ang way bunyag ay magpataas. O kamong tanan nga gibunyagan, kitang tanan nga gibunyagan, inigbunyag nato, masakop dayon ta sa simbahan. Nya gitawag man ni Kristo og lawas niya, masakop na ta sa iyang lawas. Arog unsay buhaton sa lawas, unsay mga maayo nga naas lawas, maapil na ta. Muna inigmisa sa simbahan, apil na tong wa manimba nga mga binunyagan sa grasya. Anong inyong kong tutukan? Example ha, sama anang inyong koko. Kanang koko sa inyong kamot or tiil. Motobo ba na? Dili. Nganong nitobo man na? Kay nagtapot mas lawas. Nyaon sa may naas lawas, nutrients.
Pero kinsa may mukaon og nutrients, ang baba. Ang baba ra og ang kamot magtinabangay. Ana. Nya ipasa dire, igaling sa tinai, ang kuko wa gyud mo apil. Pero inig-distribute na sa nutrients, apil ang kuko. Bisag wa siya mo apil og usap. Apil na ng inyo mga buhok. Apil na ng inyo mga tanan dihang motubo. Bisag wa mo apil og kaon, maapil sa nutrients. Ngano man, sakop man sa lawas. Mao na ang tanang binunyagan, maapil. Nya unsa may buhaton, ang sugo sa simbahan, inigkataog yun sa bata, nagdanag original sin. Nya aron mahimo din siyang anak sa atong Dios nung Amahan, masakop sa simbahan, bunyagi gidayon. As soon as possible. Ayaw naghuwat-huwata ang baboy, ang mga mangogos, ang amahan nga tuas abroad, ang kabit nga nakapaanak nga tuas abroad. Ayaw huwat-huwata. Inigkataog yung bata as soon as possible, mga 2 weeks, 3 weeks, labing dugay, 1 month, bunyagi gidayon. Aron maapil dayon siya sa grasya sa simbahan. Anong nangaluya man na inyong naw? Wa mo malipay nga mauna di ay ang kanindot sa bunyag. Nya gitawag ning bunyag og the key sacraments, ang yawi. Kay di gani mabunyagan ang tao, dili siya makaapil sa ubang sakramento. Nya, unsa may buhaton sa mga ginikanan, kinahanglan sad ang ginikanan nagpuyo sa buhat or espiritu sa bunyag. Unsa may espiritu sa bunyag, limpyo. Malimpyuhan man ta ang kuyaw kung ang mga ginikanan nagpabunyag sa bata pero way mga kasal, nagtipon-tipon ra, nagpuyo-puyo ra, maunay mga buangon. Sige, lingi ako na imong tupad na wa ka nagpuyo-puyo. Sige na. Oh, dagan kay diri simbag misa di Galyo, magsige pagpangayo sa Ginoo, Ginoo tabangi taw ko, tabangi ko. Nya, waay kasal. Buangon. Mo na dili pwede nga ang ginikanan magpabunyag og bata, nya ang bata ray bunyagan pero sila dili mudawat og sakramento sa kaminyoon. Hugaw mangyapon na sila. Ang bata human gilimpyuhan, mahugaw ra sa nagbalik kung ang ginikanan way mga kasal. Unsa may buhatos ginikanan og di pa pwede magpakasal, magbuwag usag puyo. Nya wa nay hikapay, wa nay tinukhangay, nya mangumpisal. Nya magtigom usa og kwarta og kun handa na sa pagminyo, balik magpakasal dayon, ighumag kasal, tinukhangay na sad hangtod mga matay. Wa na gina siya wa na ginay kuan, wala na nay hugaw. Aron matabangan nga ang gilimpyuhan pagbunyag dili mahugawan pagbalik. Nya kinsa may kuhaon nga mga mangugos sa bunyag, dili pwede mangugos ang mga protestante o laing tinuhuan. Bisan pag-imo ng igsuon, bisag imo pa ng igagaw, bisan pag-imo pa ng amo sa imong trabaho, di pwede mangugos sa bunyag ang dili active Catholics. Kung pwede sa dili pwede mangugos og bunyag ang nagpuyo-puyo, ang labi na ginang naglibin-libin nga same-sex union, kanabang nagsupak sa sugo sa simbahan, dili pwedeng mangugos sa bunyag. Importante kay na. Bisan pag muhatag pa na siya mugasto sa tanang resepsyon, di gina papilog kogos, dawata lang ang iyang gitampo nga kwarta, ayaw lang siya ilista isip godparent. Nga naman, ang obligasyon sa nangugos, second parent, nga muumol sa bata, nga magkinabuhi, isip anak sa Dios, dili anak sa yawa. O niyag naglibin na sila, pulos laki. Niya, mau pagi mangugos. Unsa man niya puyan sa bata. Ay lang mo kasuko na ako. Total, nagtinarong, mangkog sulti. Nga makaluwas. Kay kaluwasan na ni.
Muna diri sa atong unang pagbasa ing sa wa nay mga langyaw nganuman ang tanan maluwas na basta mo dawat sa Ginoo. Di na ta langyaw, mahimo na tang kabahin sa simbahan. Nakaron ikaduha, unsa may sunod buhaton sa gibunyagan? Unsa may sunod buhaton? Mo trabaho, magpuyo, isip anak sa Dios. Kay di sa ka magpuyo isip anak sa Dios, murasad ka og bahin sa lawas nga na-paralyzed. Kakita na mong taong paralyzed? Kanang imong kamot, nagtapot sa lawas pero di na mo function. O sa mahitabo, magkuko na, maganay. Kanang imong baba, di na mo function, mahiwi na. Hiwi. Di ba? Kana sa mga tao nga dili manimba, musimbalag misa di galyo, mauna sila yung mga hapit na maparalyze. Kana sa mga binunyagan nga di na gyud musimba, ang sunod na sang simba unya na sa dinig abot sa kasal, di na sad mangumpisal, kana paralyzed gid na. Nga sige, lingya imong tupad, ing nawa ka maparalyzed. Ako kunong suwayan, now na to, di ba mo paralyzed? Naghimo gani mo ani, paralyzed mo. Example, kanang nagdumot sa iyang isig katao. Paralyzed na o dili? Paralyzed. Kanang nagsigi og pasaylo sa iyang isig katao. Unsa na? Paralyzed? Dili. Dili, paralyzed. Kanang nagsigi og pangdingil anang utang. Paralyzed na? Dili. Paralyzed. Kanang di gyud maningil og utang. Unsa man na? Dili, paralyzed. Kanang gasigig tinukhangay nya manag-uyab pa magsigig tinukhangay. Unsa man na? Paralyzed? Dili. Dili. Paralyzed na, paralyzed. Kanang pari nga magsigig baligyag slat. Unsa man na? Paralyzed? Dili. Dili, paralyzed. Kana sang parishioner nga magsigig palit og slat, paralyzed? Dili. Dili, paralyzed. Kanang manghatag kag bugas, manghatag kag mga pinaskuhan, paralyzed na? Dili. Kanang imong ayuhon ang mga balay sa mga nangagubaon og balay, imong ilisang atop, bongbong, paralyzed na? Dili. Kanang mangural silang balay, nya wanay agianan ang silingan, paralyzed na? Dili. Kanang pataka lag parking sa ilang sakyanan, anha nas karsada i-parking. Unsa man na? Paralyzed? Dili. Paralyzed. Kamao man day mo. Kanang asawa nga magsigig ingon sa bana, I love you every day gyud. Paralyzed na? Dili. Dili, di na paralyzed. Kanang bana nga nagsige dalag hapyot sa manok, siging hapyot sa manok, wa na gyud kahikap sa asawa, paralyzed na? Dili. Paralyzed. Kanang mga anak nga magsige na lagduwa sa computer, di na gyud mutagad sa ginikanan, di na gani gyud di na gani mutabang sa mga buhat. O sana paralyzed? Dili. Paralyzed. Kanang mga ginikanan nga magsigig atiman sa mga anak, bisan pag mga tapulan iyag yung panggaon, bisan pag di mutabang iyag yung atimanon. Unsa man ang ginikanana? Paralyzed? Dili. Karon, kinsa ninyo dinhi ang dili paralyzed? Asa kamot? Ang dili kaisas kamot, paralyzed. Kaklaro, ana? Inyong mga naong. Ana, salamat sa mga dili paralyzed nga namalit na tog slots. Kani di gini sila paralyzed. Unya og paralyzed ni sila, maayo ni sila. Ang nipalit sa atong SBF DAG niabot ng atong halin og 3,325 ka slots, naapay 56,675 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot ni siya para ni tiwas na tog ayos kumbinto. Akong challenge ninyo, gikan karon hangtod sa New Year, palit mo bisag usa lang ka slot, bali 500 pesos. Gikan karon hangtod sa New Year,
maayo mo sa inyong paralysis. Sige, lingay mong tupad, na mamalita. Na ba? Sige, bahala mo diyan. Ang ato sang sitiyo or Christ Transforming Union, ang ato sang halin niabot nag 61,179 slots, naapay nahibilin jotay na lang 2,821 ka slots, tag 100 pesos per slot. Ato ning gamiton sa pagpaayo sa mga balay. Natay 140 labing minos nga mga balay nga atong ayuhonon. 15 pa to kabalay ang atong na humag-ayo. So naa ni siya tag 100 ni karon lang ni kutob nga December 25. So kung mosobra ang inyong pagpalit ani, mas maayo. Kay na pa masay daghang ni apply. Sobra naman to 20 tingali kabalay. Nagubaon sad nga ni apply. So mahug na nag 160 pero ang 140 gi atong siguroon. So salamat kaayo ni ining tanan. Atong pakpakad ang namalit ining atong SBF Dag og CTO. Ang ato sang DSAP investment slot naapay available nga 21 slots. Tag 500,000 pesos per slot ni siya. Na ay interest nga 25% per annum. 149 ka slots na ang atong halin. 21 slots na lang ang nahibilin. Kining tanan mga igsoon, mao ni makapahimo natong active part of the body of Christ. Aktibo nga mga binunyagan og mao na ni ang magmatuod, maghimong saksi nga kita tinuod nga mga anak sa Dios. Katapusang lingi sa imong tupad. Niya og nagtugtog na kablita. Ing na ayaw kalimot, anak ka sa Dios. Sige na. Lingi aba, og di mo kanang wa mo linga, hapaka rago ng naong ayaw kalimot, anak ka sa Dios. Sige, manindog na ta mga anak sa Dios. Atong uban ni Maria, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, bisan sa atong pagkamakasasala, kita gihimong anak sa Ginoo ug iyang gimahal. Busa masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dali ayaw paglangan. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa simbahan, usa ka makasasalang katawhan, magampo kita nga dili siya kawadag paglaom, ug dili magpanagana pagduol kang Hesus, iyang Pangulo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali Ayaw paglangan. Alang kanilang tanan nga naghupot og pangatungdanang publiko, ilabi na dinhi sa atong nasud, nga muhatag silag paglaom og tabang ngadto sa tanang nagunob ug nabugatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa tanang tawo nga may maayong kabubuton, nga niining malaumon ug malinawon nga panahon, maghiusa sa pagpakigbatok sa tanang matang sa inhustisya ug pagpanlupig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ayaw paglangan. Alang sa mga sakop niining katilingban, nga magdasig kita kanilang tanan, nga naalaot ilabi na ang naalaot tungod sa sala,
nga tugutan nila ang ilang kaugalingon, nga tandugon sa kaluoy ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Alang sa tanang nangamatay, nga dadun sila ngadto sa kapuno sa walay katapusang kahayag ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimos sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tukapuslanan sa tibok niyang santos sa simbahan. Ginoo, dawata kining mga gasa o pinaagi sa imong gahom, himua sila nga mga sakramento sa kaluwasan, diin ang mga sakripisyo sa karaang balaod na tuman diha sa paghalad sa matuod nga kordero sa Hesus Kristo imong anak, nga sa katingalahang paagi
na tawo gikan ni Maria nga Birhen, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong
Nimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa atong pagpangalawat, naalantay gamay nga instructions. Una, ang mukalawat sa kamot, kinahanglan ang wa nga kamot ibabaw sa tuong kamot,
nya dili ipilit sa dughan, i-forward. Nya inigbutang sa communion minister sa kaning hostiyas diri, mo sidestep og gamay, nya puniton sa tuong kamot, nya ihungit. Anha kanon ang hostiyas sa atubangan or dool makita pa sa communion minister. Dili inigdawat, anaon, kumuon, nya dadon ngadto sa gilingkuran. Ari kanon sa atubangan. Nya dunay namilit dinhi nga makuan puniton gina nimo imong kanon, dili paphaon ha. Nya dili anaon pagdawat, di sad anaon pagdawat. Nya inigkaon dili sad iana ha. Dili ana. Kuan gyud reverential. Nya kun mo kalawat mo pinaagi sa baba, akinhanglan ang inyong duha ka kamot ari diri sa inyong dughan. Iana lang aron nga hungiton kay mag-ana mo, nya gaana sad mo, maglibog ang pari asa ibutang. Igana, ana. Iana ang kamot, nya iana ang i-ready ang baba. Ayaw sag hakbata ang kamot sa pari, Ayaw ingangala gamay, tongtong ranas pari. Ayaw sag idawal may dila nga, ana yo gayo. Ayaw, ana lang, simple lang gamay ha, itongtong ranas pari. Ana ra ha. So mauna siya atong gamay lang ha, kaning instruction kay napay daghan nga di pa kay kamaong. Sige, salamat. Magampo kita. Kami nga naalimahan niining mga sakramento sa kinabuhi, nagsangpit kanimo Ginoong Dios og nangaliupo nga sama nga nakita namo diha ni Kristo nga natawo sa Birhen ang katumanan sa saad ngadto sa Israel sa iyang pagbalik amo unta nga makabot ang malipayong katumanan sa tanan namong gilauman pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod,
Ato rong himuon ang paghalad sa atong mga Christmas balls for petitions and gratitude. Ang inyo lang buhaton, mosunod lang mo sa atong mga asherates, kamong naay mga Christmas balls, mosunod mo sa atong asherates sa sinyas nila kanus amo mulakaw diri sa tubangan. Mura-mura ra ni siya og ay mga asherates, sige na mo, ngari na forward na gayaw-yaw, gituyo gina kung yaw-yaw diri para maka-forward mo. Atong mura ni siya og communion ang iyang style. Balik mo sa inyong gilingkuran, inighuman ninyo hatod diri sa inyong mga balls, o mubarog lang mo para sa blessing. Sige, so good na ta. Daghang salamat manindog na katong ni offer diri para sa blessing. Kamong wa mo offer, ugma na lang kon buhi pa mo. So mo na atong praktiso, no? Igani na to sa Misa de Gallo hangtod sa 24th. Og napadihay mga available nga mga balls for petitions and expression of gratitudes. Mukuan mo dito, mupalit. Anyway, kung ano man na, donations para na sad sa ato dinhing fundraising. Naasa diha ang ikhak, kadang edad ko, halad ko, fundraising yapon na nato, naagi hapon ang available mga envelope. Pili na inyo dadon ang mga ikhak karon, aron inyo nang ma-offer, inigbalik ninyo dinig simba og mapuhon. So para sa mga ni-offer, sa mga balls, atong blessing alang kaninyo. Langit nung Amahan, ikaw ang tuburan sa tanang mga grasya nga among nadawat o gikinahanglan. Angay gayod nga kami magpasalamat kanimo kanunay. Bendisyoni kining tanan nga mihalad sa ilang mga pasalamat o hatagi sila sa kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Dawata o panalangini usab ang tanan nga mga petitions nga gipangamuyo kanimo, hinaot nga madawat nila kini alang sa kaayuhan sa ilang kaugalingon o kalambuan sa tibuok simbahan. Amo kining gipangayo diha sa Pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Ato sad karong himuon ang pagpanalangin sa atong box sa ikhak or edad ko, halad ko. Alang ninyong tanan nga nakapalit na sa o nakahimo na sa inyong paghalad
among gipangso dinhi ang tanan ninyo mga sobre niya atong bendisyonan. Alang ni ninyo dinhi territorial og online parishioners. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron moambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon o mapasalamaton, nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2023. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Birhen sa Santos nga Rosaryo, iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. ato na sang tagaag masipang pakpak ang tanan nga nakahatag sa ilang ikhak. So pahibalo, una, sumala sa nauyunan sa atong Parish General Assembly ni atong September 15, 2023 ang atong Parish Fiesta ni San Vicente Ferrer, pagahimuo na sa ikaduhang Sabado sa Pasko sa pagkabanhaw or second Saturday of Easter. Busa karong tuig 2024 tungod kay ang Easter Sunday maatulman sa March 31, 2024, ang atong Parish Fiesta pagahimuon sa Abril 13, 2024, Saturday. Og magsugod ang atong Novena Masses sa Abril 4, 2024, Thursday. So ato ning timan-an, aron dili na ta maigo sa kaniniang Holy Week, ang atong nobinaryo. Naana sa atong decree, tulo man na ka-options ang atong first decree nga para sa atong pista. Ang una, April 5. Ang ikaduha, ang ikaduha, April 5. Ang ikaduha, Saturday, after April 5. Nya kung maigo sa Holy Week, second Saturday of Easter. So atong gigamit ang ikatulong opsyon. Ato na lang ng himuong permanente na kuan. Inig Easter Sunday karon, inig kahuybis dayon ana, Easter Thursday, sugo dayon ang atong novena, nya adto sa ikaduhang Sabado sa Easter ang atong fiesta. Nya alang sa mga leaders sa kapilya or chapel leaders, sugod karong January 2024, aduna kitay ipatuman nga compulsory attendance sa atong Chapel Federation monthly meeting matag first Sunday of the month. Gikinahanglan gayod unta nga ang upat ka mga opisyalis, presidente, vice presidente, sekretary o treasurer motambong sa monthly meeting. Kung walay representation ang kapilya sulod sa tulo kasunod-sunod nga mga bulan or 3 consecutive months, sulod sa usa ka tuig, dili na maapil ang maong kapilya sa mga benepisyo nga ipanghatag sa parokya, sama pananglit sa pagpanghatag og mga bugas, pag-apil sa mga contests, pagpaayo sa mga gubaon nga mga balay, etc. So bantay mo mga opisyalis sa kapilya. Busa, kung doon na kamoy mga problema sa pagtambong sa Chapel Federation meeting, kung naay problema kamo mga opisyalis, palihog sa pagkontak dayon sa mga opisyalis sa atong Chapel Federation or mokontak ba mo dinhi sa atong opisina aron dili mo mas makuhaan sa benepisyo. Klaro?
Sige, salamat. Nya mao na toy atong update sa atong mga slots. Padayon lang mo palit. Unya ang inyong pagpalit sud karong buwan sa Disyembre makatabang sa atong simbahan. Labi na gid sa atong SBF DAG, akong challenge gikan karon hangtod sa January 1 mapalit kitag labing minus usa ka slot. Kitang tanan mopalita alang sa atong kumbento og makadawat ta og daily abundant graces gikan ni San Vicente Ferrer. Salamat sa tanang ni serve karon labi na gyud sa atong mga lector, salmista, sa atong mga Eucharistic lay ministers, sa atong IT, sa atong mga sacristans, atong mga love offering assistants, ang atong mga usherates, atong PYCC, ang ato sad nga kaning mga PIMAG o ang atong choir, ang parish San Vicente Ferrer Parish Grand Choir o ang tanan nga mihimo sa ilang formal offerings, apil na tong namalit sa atong mga Christmas balls o ang nag-offer sa atong bread and wine karon nga sila si Mr. Domingo Jr. o Mrs. Virginia Pitogo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Katapos ang paybalo na human sa misa na tadihay mga lugaw nga gipanghatag, dili na maka-assure nga mahatagan mong tanan. Pero og dili mo makadawat, ay lang mo suko-suko. Kay basin niya mabangga mo dito suna. Enjoy life lang, no? Kay makauli magyapon mo. Pero kung nasan mo'y madawat, pasiplati sa tong uban nga way nadawat o kuan gani, naamoy nadawat nga lugaw niya, naayawa makadawat, panghuwam na lang og laing kutsara, niya mag-share na lang mo. No? Ana, haron sad, makita yung panag-inig suunay. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong awiton kasadya.